makauban na to ang tao na sa Biblia, mga sinugo sa atong Ginoo. Ikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, silang tanan atong mailhan. Unsa kahakanin lut sa puluy-anan sa Ginoo? Unsa kahakanin lut sa mga pahiyom sa katawhan? Unsa kahakan indot sa linuwas ka mo puyo rito? Magmatarong ta, aron makauban ta ang Ginoo. Mga kasaysayan sa balaan nga kasulatan, ipasundayag sa atong Ginoo. Siya gitudlo sa iyang mga alagad nga ang Ginoo siya mausiya. Unsa kahaganindot sa puluy-anan sa Ginoo? Unsa kahaganindot sa mga pahiyom sa katawhan? Unsa kahaganindot sa linuwas ka mo puyo rito? Tarunta aron magauban ta ang Ginoo. Unsa kahaganindot sa puluy-anan sa Ginoo? Unsa kahaganindot sa mga pahiyom sa katawhan? Unsa kahaganindot sa linuwas ka mo puyo?